Hello, good morning mga ka-DJ, mga ka-listeners. Maayong buntag. Alas City dito sa buntag mga ka-DJ, mga ka-listeners sa Jeddah, Saudi Arabia. Salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ng atong drama Mga Mata Alang Kanako. O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon Mga Mata Alang Kanako. Og daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Mao na diri guys, na ako sa Jeddah sa Al Serapia. Manebyo diri. Daghang kayong salamat guys sa inyong pagpaminaw og ginaudon ta guys nga tagaan pag mayong kabaskog sa lawas og kapiskay sa iyong kabuntagon og diha sa Pinas. Kitang tanan nagpasalamat ta sa Ginoo og thank you kayo guys sa inyong pagpaminaw. Og ato na ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon Mga Mata Alang Kanako ug ato na sugdan ang introduction. Og daghang kayong salamat guys sa pagpaminaw. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw kong ingna ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love na ako kay butan ako. Unsa ba ka matanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo. Og sayop na imong iuna-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana pa o ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patsi ako! Pintor ko. Pusa kinala mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Unsa man imong pagpintal? Ang imong mga mata. Mao ang mamahimo kong mga mata. Mga Mata Alang Kanako. With me in the silence of darkness, I want to show you secrets of life. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga Mata Alang Kanako. Tagsulat Ginny Rica Vidal. Direktor Alex Repulyo Lara. Music Trefon Morales. Recording Editor Ariel Mancao. Soundman Aminidel Liara Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Amyagi naglagot si Lara nga nahimo niyang kompetensya si Angela kang Leonardo. Mao nga mihukom na gid kini nga moatiman kang Leonardo ug nga motipon kini puyo niya. Samtang si Frex wa na makapugong kang Lara tuod man niya nang pagkasunod buntag dito sa long sila si Angela ug Leonardo. Ani kita mo pitakto sa sumpay sa tusgilanon Mga Mata Alang Kanako. Si Miss Lara. Hello, love. Ni anakit ko. Angela, kuha nga kong bagahe sa auto o ipahilo na din sa kwarto ni Leonardo. Ngano nagdakag bagahe, Lara? Ako ng mga sapot, Leo. Kay mo tipon ako nimo, Unsa? Love, please.
Hatagi ko kay gayon nga akong ipakita ni mo kun sisip ko mo ati man. Please. Oh, kuan. Miss Lara, hain man ang yawi sa imong auto. Kaya akong habwaon ang imong mga butang. Ako ning hakuto dito sa kwarto ni Sir Leo. Ato sa pikas room ibutang, Angela. Unsay sa pikas room, Leo? Bakante ang tupad sa kong kwarto, Lara. O gusto ko nga ato ka dito. Pero baby, okay naman kung magtipon ta kwarto, di ba? Kaslo na naman bitaw ta. Kaslunon pa lang ta. Wa pa kita makasal. Busa dili mahimong magtipon tag kwarto. Sige na, Angela. Isodas may kasroom ang mga butang ni Lara. Okay, Sir Leo. Pinako sa ining malita nga gida ni Miss Lara eh. Oy, day Angela. Imo nang malitang imong giguyod. Inday ka dako gud ana. Dini ako ng ating uy, ka Miss Lara ni. Ha? Uy, ngano gutang miabot na dinis bayang yang malitagod. Ani naman ko na siya mapuyo ng ating. Unsay nga? Uy, hala, pagkalahi na gayod sa panahon karon. Ang babae naman gayod ang manghagad og tipon. Dili man naman sila magtipon ng kwarto nang. Kaya di man masugod sa Sir Leo. Anak niya ibutang si Miss Lara sa kwarto tupad sa iya. Nga sa ato pa. Gitong-an ninyo ang kwarto ni Dong Leo. Maugit nang. Unsa? Uy, kakuyaw gud ining Lara gud. Mura man ni siya namugos nga mopuyo din he. Aw nang ating kaslunon man sila. Mao nga okay ra. Okay ra tingali niyang iyang gibuhat. Pero sa imong una-una day, gag na gyud ka na siya ni Dong Leonardo nga mopuyo din he. Ambot lang nang uy. Basta kay nagsulti man to sila nga si Lara. Basig ilagi niyang gisabutan nga ani mo tipon si Miss Lara din hi. Ay, hinoon. Di maputa makapugong desisyon sa itong mga agawon. Pero, wag yun ka na mamugos bayhana. Na, wala ko kalibutan anak ng ating. Ay, sige na nga. Ako sa nang haputo ng ubang butang ni Miss Lara. Ay, tabangan ta na lang kaghakots mga butangan ng maldita, day. Wow! Nindot pa di kayo din yung punduhan sa inyong laon kung mabuntag, love. Makita gyud ay ang mga bahay sa syudad sa ubos. Hey, kalam ko datong pangpawa. Wa ka malipay nga. Mati managit ko nimo. Lara, Unsa man, love? gusto ka magigamo ati man ako. Mohangyo lang ko nimo. Nga ayaw awaya si Angela. Unsa? Importante na ba yun ay kaayon nimo kanang maong nurse, Leonardo? Nagkasulti na tabahin ni Angela. Dili na ko gusto magsige patag balik sa isyu. Ako siyang nurse. Busa, muatiman gid siya nako. Og ayaw na lang pagpakikompetensya niya. Aron way gubot. Oy, Lara, Tita, kasayo ko di mo nga mi ani sabay. at imanon ko si Leo, tita. Mao ba? Maayo noon, aron duha na ang muatiman niya. Salamat sa pag-welcome na ko, tita. Tuod, maghimutag gamay ng salo-salo para sa imong pagbalhin, Lara. Dili ba maayo, Leo? Kamu na mahibaw, ma. Nang ating. Kang kinsa ning kwarto din hi. Ha? Ay, kuan. Guest room mangyud ni din hinday, oy. Mo day nga medyo abog na no? Sige. Ako na mo padayon og pagpanghakot dito. Og ikaw, taptesis abog ning kwartuha, day. Babae tingali nagpuyo tininang no kay pink man nga room. Oo. Babae, gyud. Kaya ang katapusang nagpuyo din si Esmeralda man. Esmeralda? Kinsa na siya ng ating? Ay, hala, day. Hala, bawal man din ang nanang litokon. Ay, erase. Kalimtin ng maong pangan, Angela. O, sige. Sige na. Nindot man din yung room. Pero, murag taod-taod na giningawa magamit. Kay abog namang yun. Pero, ikunsa ka na nila si Esmeralda, no? Esmeralda kuno ang una napuyo ining kwarto ha. Ay na.
Di na ko manghilabot sa istorya ining kwartuha, oy. Ako na lang niling liwan. Lara, nakuman na dyan ako sa kapiling daliliyo. Tapos duha na lang kapilintal ang akong usbunan. Mapuno na ni sa akong art exhibit. Sorry ka na lang, Leonardo. Pero buta ka naman. Ako na lang mo pahimos sa imong pilintal. Unsay gusto nimong karong paniod to? Sulti ko kay magpa-deliver ko. Ayun na pagkunawa na, anak. Naasin ang ating kanahibaw na sa mga lutoon sa kusina. Okay. Unsa man? Ligoon ta na ba ka? Ang ako lang mga mataan doon ay problema, Lara. Magkahimo pa ko sa pagkaligo ng ako ra. Aha. Unsa ba gusto nimong buhaton karon, ha? Gusto lang akong mamati sa tingog sa mga langgam din sa loon. Mga ipahiluna na ng imong mga butang sa imong mamahimong kwarto. Okay. Sige. Biyaan taon na ka din, hi. Mura ko agad siya mahimuot na may puyo ko din hi pa niya. Pero way magkapugong na ko sa kong kosto, Leonardo. Dili mahimong mawani ko tungod lang ni Anang Angela. Pero, wa ba kaya siya sulti ni Angela sa mong sekreto ni Frex? Mga medyo try siya ni ining akong pagbalhin din. Angela, muning kwartuhan giingon ni Leonardo? Oh, Miss Lara, mo man ibakante nga tupad niya. No. Dili ko din, he. Di ka ganahan ining kwartuha, Miss Lara? Kwarto ni Esmeralda. Dili ko ganahang mupuyo din, he. Oh, unsa? Pero, mao man ni ang kwarto nga giingon ni Sir Leo nga pabutangan ni mo, Miss. At ako sa pikas kwarto. Ako ra pa'y nag-okupar dito, Miss Lara. Hindi magbailot, ha? Basta, di ko ganahan din, he. Lara? Angela? Tita? Tita, please. Ayoko kiputang ining kwarto, ha? Di ko ganahan din, he. Kinsa may nagbuot nga ani ka din, Lara? Si Leonardo. Mao ba? Tita, please. Pahangyo alam ko. Di ko ganahan ining kwarto, ha? Total, parehas naman mi nga doon sa kwarto ni Leonardo, tita. Okay ka ba, Angela, nga ikaw ang muokupar ining maong kwarto? O, ako'y pili, ma'am. Okay ra kay ko din eh. Nahala. Pagbaylo mo kwarto si Lara. La? Okay na ko. Napahilo na ako nga akong mga butang. Dito bagid sa kwarto, tupad sa akong kwarto dapit sa tuol, Lara? No. Huwag ko dito, love. Nakigbaylo ko ni Angela. Nga naman. Abo ko na kahit ang kwarto, love. Mau ba? Gawas pa. Di ko ganan og katapos ang kwarto sa bahay. Mas ganan ko sa nasa tunga. Dagan na kayo bintana dito lang. O si Angela ang imong gibutang dito? Total, nurse ragod ni mo siya. Di gyud na siya makadiman og kwarto nga gusto niyang punduhan. Lumalabay ragod siya sa imong kinabuhi, di ba, love? Mawa lang sa akong kinabuhi si Angela kung makakita na ko, Lara. Di na kita ni mo siya ilisan. Daghang mga mas maayong laking nurse kay niya. Kay mas experience na kayo sa pag-atiman o pasyente. Mas gusto ko niya. No. Nagselos naman niyon ko na yung gihatag na importansya nga to niya. Ibutang si mo na una nga nurse ya. Og dili ka angay nga magsilos niya. Okay, sige. Dili na lang ko magselos niya. Kana gyud. Kung gusto ka nga magkasinabutan ni Nabaya, ayaw anang silos-silos. Mula ka ko kadiyot, ha? May palito lang ko nga gabi. Oh, si Lara.
Hello? Din ako sa bahay ni Leonardo. Mayo. Unya, happy na ka niya. Dool ka naman niya. Happy unta. Punwa pa lang unta din si Angela. Ay, Lara, ayaw kahadlo ka ng Angela. Kung gusto yun na siya nga manabi, siya nakita na to kang Leo, tugay na niyang sultihan. O kita, gisudyaan na unta ta ng Leo. Wapaghapon ko'y kumpiyansa ning bayana. Oh, alam ko kumpiyansa god. Kay ang taong kumpiyansador, dali yung marisgasya. May party ming gamay karong gabi eh. Pwede kang maari. Magpasuya ka na ako? No? Kaya nahalang ko nga dili magduda si Leonardo nga may palayo ka na niya. Gusto sab ko nga hisgutan mo siya sa inyong art exhibit. No. No. Dili na among art exhibit. Unsay pud mong ipasabot ha, Frex? Ako lang ning maong art exhibit, Lara. Unsa? Oh, gisapawan ko na ang tanang inisyal ni Leo siya mga pinintal sa akong inisyal, Lara. What? Frex? Gikawatan ni mo sa pinintal si Leonardo? Wala gamit ay ang pinintal niya. Kay buta na si Leonardo, Lara. Mao nga, ato ning pahimuslan. Pero Frex, ang inyong sabot, apil siya. Kay iyang ubang pinintal. Kamong doang magpasiog da sa art exhibit. Diyosad na nako ang iyang mga pinintal. Gawas pa, ako ang nagtiwas niyang pinintal. Ang uban, outline pa. Okay. Di na lang ta maglalis. Pero pag andam na lang daan og rason, unsaon na mo siya sa pagsulti. Nga nung wa na sila appeal sa art exhibit nga imong gipasigdahan. Okay, fine. Okay, sige. I-apil ako sa akong exhibit ang uban niyang pinintal. Pero ang uban, ako na ni. Sir Leo, dira imong vitamins, oh. Kumusta ka? Ngano na kumusta man kanako, Sir Leo? Mibalhin kag kwarto, dili ba? Ah, kana. Okay na ko, ana, uy. Kinsa nagsulti nimo, sir? Si Lara. Ah, okay na ko sa pikas kwarto, Sir Leo. Wadyo ko'y problema. Nurse lang ko ining bayabo sa bisan asa ko ninyo ibutang, okay na ko. Nakauyon ka ba sa pink nga kwarto? Okay naman sa dito, Sir Leo ba? Hayahay man. Kaya daghan magbintana. May mo ba dadon ko nimo sa pink room? Unsa? Oh, okay. Unsa man? Karon na ba? Karon na dayon. May mo bag-ariong ko nimo diri sa studio? Kay gimingon ako nimo, Lara. Ah, Frex, mahimo ba? Kalimtio na ang sex? Nansa ka ba? Makabuoti ka. Ganahan mo ko nimo. Pero ni anak ko sa Leonardo. Kinahanglan limpyo ko nga magpuyo din hi. Oo, sakto de. Mayo kay nag-school ka nga na kaniha. May ipawalihog lang ko nimo. Unsa naman sab na ha? Pangita diha ang pinintal ni Leo. Nga the crying lady. Ikaw ba, no? Permilang gid ko nimo ibutang sa peligro. Pabor man ka diha. Importante kayo nako ang maong pinintal. Ug ingon man nimo. Sa? O gano'y importante man na ito maong pinintal, ha? Tungod kay maulang kini ang imo ikabato kang Angela. Kung pananglit mo sumbong yun siya ni Leo. Bahin siya nakita na ito nga nagkista. Unsa? Pero nga naman. Tungod sa babae nga iyang gipintal. Ang babae nga naghilak. Unsa? Frex, nga naman di ay. Kinsa man na yung modelo nga babae, ha? Mao na hinungdan na gusto ko makita og balik sa mong pinintal. Kay familiar kayo na ko ang naong sa babae nga naghilak. Murag, nakakita na ko ini. Unsa? Kung makita na nimo ba, mahimo nga gamiton ni nimong rason. Aron batukan ang akusasyon unya ni Angela Batong na to.
O unsaon man ko na paggamit ang maong pinintal, ha? Mahimo nimo pasangilan si Leo nga unang nagluib kinato. Unsa? Mahimong palutawon nimo nga nagsilos ka sa hilom niya. Mao nga nakahimo ka sa pagluib niya pinaagi nako. Gusto ka? Gusto? Og sa ingon ni anak nga paagi, dili na kumahadlok kag Angela. Niata sa pink room, Sir Leo. Napabagyapon ang akong painting nga abstract sa uluhan sa kama. Oh, naa pa. Mayo. Sir Leo, may mong mangutana? Pangutana lang. Kinsa si Esmeralda? Oh. Ha? Kinsa misulti nimo nini? Mao ka na ang rason kung anong dili ganahan sa Miss Lara nga muukupar ining maong kwarto. Tungod kay kwarto din ni Esmeralda. Kinsa siya? Oo, kanong dili ganahan niya si Miss Lara. Sorry, sir. Ako di ka ganahan nga iskutan ang maong babae. Okay, kalimtan na siya, sir. Siya ang unan ako pangasaunan. Konsa? Pagkalagot pagit kayo kay dito unta ko ibutang ni Leonardo sa pink room ni Esmeralda. Karon gid sa kaganahan dito. Nga dinot man tumang kwarto. Dili ko ganahan nga mahinomdom ni Esmeralda. Ano man? Guilty ka? Mahimo magkalimtan na nato siya, Frex. Ang nahitabo sa kagahapon, iya na to sa kagahapon. Ug ang mga patay, iya na sa mga patay. Kalma lang. Kaisog ba nimo? Babatian ka sa mga tao diha. Di ako sigawas karon. Sa sud sa kong auto. Oh. Mayo. Kinahanglan mag-amping kasi mo mga lihok. Ug abi mo. Dakong sayop ang imong pagbalibad nga adto ka sa pink room mo, Star. Dugay na ang maong hitabo. Batalon pa ko nga nagkapuyo din si Esmeralda. Mao ba? Ako kung sakitan ka mag-iskat niya. Di na siya iskutan, Sir Leo. Siya ang akong first love. Og siya gid ang gusto na kong pangasawon kung mapot namin sa hustong edad. Mao ba? Pero namatay siya. Unsa? Patay na ka ng Esmeralda? Oh, namatay siya. Usa ka aksidente ang naitabo. Sikreto lang sa sinugdanan ng aming relasyon. Tungkol kay mga bata pa ng datahidayo na. Hangtod na nadalagag ulit tao mi. Pinaeskwela sa kong amahan si Esmeralda. Ilong tuwa po siya o suod sa akong pamilya ang pamilya ni Esmeralda. Sadyang namatay sa aksidente ang iyang amahan o inahan. Gisagop na siya ni Papa. 5 anyo siya niya itong hidayo na. Kaluay di niya sa... Pinanggal siya ni Mama o Papa. Gani. Nagplano sila na sa kakong ligali si Esmeralda. Aron na po yung manuhan. Abay, huwag king madayon tungod kay nahibawan nila ni Mama nga nagkarelasyon kami si Esmeralda. Sa diyang 17 anyos pa siya kung ako 18. Oo niya. Huwag mangin silang musupak sa mga relasyon. Tungkol sila man ang nahimong guardian ni Esmeralda. Unya sa diyang college na ko. Nakailan ako si Lara o si Frex. Unsa na itabo sa diyang nakailang, Sir Leo? Nalimtan ako si Esmeralda. Ug nakasaha ko niya. Unsa? Agresibo si Lara. Ug sa batanong edad,
may nahitabo na mo ni Lara. O, nahibawaan kini ni Esmeralda. Unsa? Kaluoy ko ni Esmeralda. Akong sa at tanan. Kay nadakos lingaw-lingaw ba ni Lara. Sir Leo. Managlahi si Lara o Esmeralda o batasan. Si Esmeralda mahinhin o mahadlok o kasaha. Samtang si Lara liberated o dili mahadlok na makasaha. Unsa? Usa ka adlaw niya na. Amo na lang nadiskubrihan nga Tabang mo! Esmeralda! Ma? Unsa na hitabo ni Esmeralda, ma? Tanaw! Nagkon sa kadas para sa pangpang. Tanawan ninyo! Si Esmeralda ka nang nasa upos! Wala siya maglihok! Esmeralda! Esmeralda! Nagtuo si mama nga milayat sa koral si Esmeralda. Naghikog siya. Kaluoy ko niya. Naghikog si Esmeralda. Ug kami si Lara ang hinugdan. Ha? Ug hangtod sa hangtod nga akong pauno ng akong kasaan, Esmeralda. Pag ako pagpaliwara sa iyang gibati, ako ang sadaan sa iyang kamatayon natin. Pihila ka. Sorry, sir. Naluoy ako na kunahon ng anak Esmeralda. Sa ko nabati di kanimo. Klaro kaayo mabuutan siya. Oo. Buotan siya. O kuwahin na siya nga akong natugkan ang ka-importante ni Esmeralda na ako. Pero na siya. Natapos kalimutan ang kalipay. Yang gida nila na ako. Naibaw ba sila rang nauyab niyo mo si Esmeralda? Naibaw siya. Pero ambot. Nabuang ko nito tungura. Nalingaw ko nila. Ulos katawa ang akong giatubang ko kauban ni nila. O nga, nalimtan ako si Esmeralda. Nalimtan ako ang akong isaan niya kagkasal. Karon nga nahibaw ka na sa sugilano ni Esmeralda. Huwag ginikot mo. Ganahan ka pa bagyapon ng puyot din. Okay na ko, sir. Di ba sa kumahal akong patay na? Salamat. Gusto na kong atiman ni mo kinikwarto ha. Ay, kabala ka, sir. Buhigon ko pagpalik kinig kwarto ni Esmeralda. Mahimo pa kinata maghiskot ni Esmeralda? Kinahanglan hisgutan eh. Aron maanad ka. Kaya naala ka di ang pundo silang bahay. Okay, fine. Sige. Hisgutan na siya. O sa may gusto namang hisgutan ba niya? Ang iyang kamatayon. What? Felix? Di na ko gusto maghisgot sa iyang kamatayon. Di na ko gusto mahinumdum nga usakos giblame ni Leonardo sa pagkikog ni Esmeralda. Kalma lang, Lara. Ayaw lang kasukuan. Mahimo ba? Hunungon na nila itong paghisgot niya? Balik na kusbay. Bye na. Kalma lang ba? Ilay kasuko. Sige. Di na tamang kisgot ni Esmeralda. Huwag paulin sa bahay ni Leo. Huwag panid kung hain ibutang ang iyang painting nga na crying lady. Kinahanglan pa sa iluunan ni mong imong kaugalingon sa kamatayon ni Esmeralda, Sir Leo. Ba na ang gusto ko mahitabo. Mga bitaw nga. Ganahan ko lingaw-lingaw sa una. Labi na sa dihang namatay si Esmeralda. Opsan. Kalimtan taon na si Esmeralda. Oras na nga makaan ka, sir. Gani na naman na din mo, eh. Ganahan ko mapunto din ang sila. Having kanon yung lubin si Esmeralda sa una. Magduwa ng chess. Maayo kisa sa chess. Mo ba?
O, kamausap siya ng mga friend. Oh, hindi ta buwan. Parehas na mong hiling. Pero, ibaliwa ko siya. Oh, Leo? Nga nang nilata sa kwarto ni Angela. Miss Lara. With me in the silence of darkness. Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa lang sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kini sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trefon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.